Ngayong gabi, kanatong tanan mga igsuon. Salamat sa Ginoo nga karong gabi una magtiusa ta diha aron sa pagsaulog sa kamatayon sa atong Ginoo ug ato kining pagabuhaton pinaagi sa balaang kanihapon mao kini ang ginganlan og tipik-tipik. So ngadto ta sa pulong sa Dios atong pag-ablihan ang atong tab, ang atong Bible o ang cellphone nato sa Luke chapter 23 verse 34. Luke chapter 23 verse 34. Nagaingon ang pulong sa Dios. Unya si Jesus miingon, Amahan, pasaylua sila, kay wala sila makasabot sa ilang ginabuhat. O ilang giripahan ang iyang mga bisti aron sa pagbahin-bahin niini. Akong utrong pagbasa ang atong hisgutan karong gabi una na nagaingon, Amahan, pasaylua sila. Mapini ang pulong sa Dios, magampo ta. Lord, karong gabi una, hinaot pang kining pulungan nga pag-ampo alang sa kapasayloan sa mga taong nakasala kanamo bisan pa sa ulaing mga tao. Hinaot pang kining paglitok ni Ginoong Kristo diha sa iyang kalagayan sa krus. Hinaot pa nga kiniusab among malitok diha sa kinabuhi namo nga naasab sa pagkalisod. Lord, salamat karong gabi una nga kami nagkayusa diha mao sa pagtuon sa imong pulong ug labi na nga kami matudloan ninyo diha sa pagpasaylo sa sala. Salamat Lord, mao kining among pag-ampo diha lamang sa atong Ginoong Kristo. Amen. Kung sa may pagpasaylo, kung sa man ka-importante nato nga kita mo pasaylo. Pagpasaylo, dili kini kahuyang sa imong pagkatao, sama sa pagtuo sa uban na kung ikaw magpasaylo, niadto mga taong nagdaog kanimo, imo siyang gipasagdang mudaog kanimo. Kay tungod ikaw huyang o ikaw mipasaylo kaniya nga dili angay. Pagpasaylo, sumala sa Biblia, usa kini ka tinuyuang lihok sa gugma o kaluoy. Busa na diin mo ng atong Ginoo, usa ka bag-ong sugo ang akong ginahatag kaninyo, nga kamo maghinugugmaay sa isang usa sama sa akong paghigugma diha kaninyo. Aron mahibaw-an sa tanang tao nga kung kamo nagkahigugmaay, mahibaw-an na kamo akong mga tinun-an. So wagyoy luna sa kinabuhi sa Kristohanon nga dunay kayugot sa isa't usa, dunay kasuko sa matag usa, kinahanglan gyud nga bisan pangani ang atong kaaway atong yun siyang higugmaon at pinaagi sa paghigugma tuyuon nato nga siya atong pagpasayloon. Kung atong tan-awon kining paglitok ni Kristo niining panahona, si Kristo naa sa kabug-aton sa iyang kinabuhi. Siya gidaog-daog. Siya panamastamasan sa mga tao. Diya sa paglitok ni Kristo, hunahunao nato kung sa kahimtang na siya niining panahona, niining kunasa, gipasapasahan siya sa mga hukmanan sa tao. Unya sa pagpasapasa sa hukmanan sa tao, siya gihukasan, gilatigo, gibunalan, gibugal-bugalan, gipapasan o krus, gilangsang pagyod sa krus, unya gitalikdan o gibiyaan sa iyang mga disipulo. And yet, maingon siya, Amahan, pasaylua sila.
usa ni kadako kaayo nga leksyon sa atong kinabuhi nga kita usab mamantigo mupasaylo sa atong isig katawo. Bisan pag unsay gibuhat niya kanimo, gidaog-daog ka, gitamas-tamasan ka, gilibak-libak ka, naagyon ang atong pagpasaylo. Kadakong leksyon ni nahitabo bahin kang Kristo anato. Karon atong tan-awon ang upat ka kamatuoran may tungod sa pagpasaylo. Upat kamatuoran may tungod sa pagpasaylo. Atong basahan usab ang atong teksto. Nagaingon dinhi. Unya si Jesus miingon, Amahan, pasayloa sila kay wala sila makasabot sa ilang ginabuhat. Primero, makita natin din na ang kapasayloan iya sa Diyos lamang. Ang kapasayloan naaragyod sa Amahan. Iya kini. Mao ni gisulti ni Kristo, Amahan, pasayloa sila. Nganuman, aron ang tanang katawhan makaila sa Diyos Amahan. Nga kaniya ang tanang butang o siya mao'y tinugdan sa tanang butang nining kalibutan bisan pa sa atong kinabuhi. Masabtan sa tanang tao nga ang pagpasaylo naagyud na sa kasing-kasing sa atong Diyos Amahan. Bisan pa ang atong kinabuhi, siya mo'y naghatag nato ginhawa kay siya mao'y tinugdan sa tanan. Nganuman, nga angay man mahibawan sa tanang tao nga ang pagpasaylo naagyod sa Amahan. Kay tungod ang tanan nakasala. Tanang tao nakasala. Sumala pa sa atong Biblia, ato nang isayran Roma 5:12, pinaagi sa usa ka tawo, nasa mikuyanat ang kamatayon kay tungod ang tanan nakasala. O mikuyanat diyon, ang sala, hangtod ang tao, mamatay usab. Subusa, tanang tao nakasala, o mauni ampo sa Ginoo Amahan, pasayloa sila, nakadungog to mga tao, nga ang pangayo sa Ginoong Jesucristo nga kapasayloan, tuag yun sa Diyos Amahan. Gikan kang Adan, hangtod sa atong kaliwatan, tanan misupak sa kasuguan. Og maingon ta wa man kumupatay, wa man kumangawat, kay mao man nagyod klaro sa napulo ka sugo. Apan pag-abot kang Kristo, wa na ta dito sa klarong letra sa sugo, kundi naas kasing-kasing. Kung duna kay paglantaw sa kababae nga dunay kaibog, ikaw nanapaw. Kung ikaw dunay kasuko sa imong isa ka tawo, ikaw usa ka kriminal. Amin sa kasuguan sa Dios. Munang tanan makasasala. O niining tanang sala nga atong nabuhat sa tanang tao, way laing makapasaylo gawas sa Amahan lang yun. Munang si Kristo, Amahan, pasayloa sila. Nanuman, kay tungod sala nga atong gibuhat, magamay man nagmadako, kining salaa, kita nakasala yun sa Dios. Kung ako nakasala kang Dimas, kanang salaa, unang di ko nakasala sa Dios. Kung ako dunay reklamo, doon ako'y wak makaangay sa pagkatao ni Lulong, ako doon ako'y kasuko, tuag ko, primero gyud, nakasala gyud ko sa Dios. Kay tungod ang iyang pulo naging kung doon na kay kasuko, ikaw mamamatay tao. Subusa, tanang sala, na atong nabuhat sa matag adlaw, sa matag minuto, sa matag litok nato, sa atong bakba, sa matag hunahuna nato, lain, dunay kaibog, kita gyud nakasala diha sa Dios. Labi na, kung ang tao modili kang Hesukristo. Kanang pagdili nato kang Jesus, kanang salaa, tuag gyud sa atong Ginoo Dios Amahan. Sumala sa Mateo 12, versikulo 31, ngadto sa 32, nagaingon dinhi. Busa sultihan ko kamo
nga ang tao pagapasayloon sa ilang tanang pagpakasala o pagpasipala, apan ang pasipala batok sa espiritu dili gayod papasayloon. Muna ang sala batok sa amahan sa espiritu way kapasayloan. O bisan kinsa nga magasultig batok sa anak sa tao kang Hesus, siya pasayloon, no? Daghan tag mga sultig bahay kag Kristo, kana si Kristo panahubog maingon man sila diha, dunay kay pasayloan. Apan kung ikaw makasala batok sa Dios sa espiritu, way ka pasayloan. So busa ingon, apan bisan kinsa nga magasultig batok sa Espiritu Santo, dili gayod siya pasayloon. Bisan niining panahona karon o niadtong kapanahonan na palaabot. Doon nagyoy sala nga unforgivable. Di wa nagyoy kapasayloan. Nga naman, ang amahan na mamuoy atong sad-an nga tinuyuan. So magbantay gyud na apan di na ko ma-discuss na karon. Apan doon nagyoy sala nga wa nagyoy kapasayloan karon bisan pa sa kumalabo. So, ang pagdili kang Kristo usa ni ka kasalanan ngadto sa amahan. Ang pagdili pod sa pulong nagdili nimo dawaton, musulti pa ta og lain bay sa pulong, mo kontrata o digali wa tay paghatag og bili sa mga wali sa lato na. Kaya nag-ingon sa Juan 5:24, nag-ingon, sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo, nga ang magapatalino sa akong pulong o magatuo kaniya na nagpadala kanako may kinabuhi nga dayon. Siya dili pagahukman. Inunua, nabalhin na siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Kadtong nagatuo sa pulong. Apan, unsa may mahitabo nitong way pagmahal sa pulong, gidilian ang pulong, wala doon siya'y kinabuhi dayon, inay, nadiha kaniya ang kamatayon. So, busa kining pagdili sa pulong, pagdili kang Kristo sa lagyo na nato sa Dios direkta yung pagkasalaan. Tapos prilain ang kanang pagdili nato sa kabubuton samahan. Now kita mga Kristohan magtotoo, kita gitudluan og unsay kabubuton samahan. Kay tungod kita nagpaminaw sa pulong. Gawas lang kung wa ka maminaw, makasala ka nga wa ka kay balo. Kung ikaw nagpaminaw, kung sa'y kabubuto sa Ginoo, di gyud nimo buhaton aron di ka makasala. Na? Unsa may kabubuton samahan karon sa atong kinabuhi. Na karon ang pulong. Atong basahon, Juan 6:29. Juan 6:29. Nagaingon, may doon, si Jesus mitubag kanila, ang ipabuhat sa Dios mao kini. Doon na say ang amahan, doon na ipabuhat kanatong tanan. Mao kini ang ipabuhat sa Dios. Nausa nga kinahanglang mosalig kamo kaniya nga iyang gipadala. Kinsa may gipadala sa atong amahan? Kristo. Si Kristo. Busa kung di natutuwahan si Kristo, nakasala ta sa amahan. Direkta yun na. Mao na ginganlan og pagpakasala dito sa wa pagbuhat sa kabubuton sa amahan. Tanawa, Mateo 7, versikulo 21. Ug unsa ka grabe ning di pagtuo o pagbuhat sa kabubuton sa amahan. Nagaingon, dili ang tanang magaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginharian sa langit. Now, bantayin ni, paminawin ni. Dili tanang tao magasampit kang Hesukristo, Ginoo, Ginoo. Nagaingon, dili sila tanan ablihan sa ginharian sa langit. Okay? Kung kanawa nimo paminawi, wali mo masabti, adlaw-adlaw nakasala ka nga wa ka sabot. Apan kung kini ato masabtan karon, dili na gyud nato ni buhaton. Kung dili tumano nato kabubuton sa bahan. Unsay kabubuton ni mahan? Sa bahan ta nato? Sa ligid. Tuuhan nato si Kristo. Kristo. Mo nag-ingon din
Dili ang tanang magaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa kimirian sa langit, kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Karong daghay manlimbasog pagpangatarungan at tubangan sa Diyos sa hukmanan, maingon sila, 22, daghan unya ang magaingon kanako nga tumadlaw, Ginoo, Ginoo, dili ba nga naghimo man kami mga propesya o kami nagwali man sa imong pulong tungod sa imong ngalan? O ang uban po mag-ingon, o na nagpaghula sa mga yawa tungod sa imong ngalan? Una ko yung buban ng ilang na, o nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan? Di ba kami, mga Kristohanon ng gibuhat man? Apan, maingon ang Ginoo sa 23, o unya, mag-ingon ako kanila, wala ko kayo kamo igkaila. Pahawa kanako kamong mga mamumuhat o dautan. Nga naman wa man ilhan sa Ginoong Hesus. Kay tungod, wa nila buhata ang kabubuton samahan. Kung sa may kabubuton samahan, sumali sa iyang anak. So, ibuk pasabot, wa kay relasyon sa amahan, kay tungod, wa ni mo dawata si Jesus. Mao nabitaw nga pag-abot sa membership, number 1 yun, nga itudlo dito sa mga members ang kaluwasan. Kasabot ba sila sa kaluwasan? Tingnan like, may salig lang sila. Kaya kung nag-uban-uban, apanwa sila eksaktong kaalam sa kaluwasan. Nga maingon ko nga, uy, luwas ka na. Kung sa may tabo, may soon. Katong tawhana, may salig ka na ako kay Pastor Magko, na siya, luwas na. So, di na siya maghinulsol, di na siya maningkamot na musali. Kaya tungod, ang pastor na yun, luwas ka na. Kung saan man yung pagkaluwas, wala na siya kasabot o musa'y kaluwasan. Kung nasanguna na nimo o mga, kung sa kasubuan sa atong iglesia, wala siya kasabot. Kung na nga, atong gitagaan sila o false hope or false salvation nga atong gipatuo katong tawhana nga siya luwas no na apan dili pag-duty pa siya kasabot unsay kaluwasan. So kinsa may mga tubang na sa Dios ang pastor ako walang di jud ko maingon sa katawo nga di na ko makita nga siya gyud dunay kaalam sa iyang kaluwasan nga luwas ka na ayuhon gyud pagtamutan kay tungod ang kapasiluan, ito alang yun sa mahan. Wala nako, wala ng kinsa man. Ikaduha, nga ang kapasiluan, madawat nato diha sa anak. Kisang anak? Jesus. Ang kapasiluan, tuwarang Diyos amahan. Apan, ang kapasiluan, katong pasaylo nga madawat nato, diha kang Kristo. Ay, good na, Pastor. Ito ang kapasiluan sa mahan. Yes. Pero, madawat na ito ang kapasiluan diha ng Kristo. Mo na nga, tuuhi ang akong anak. So, atong basahon ng usap. Luke chapter 23:34 na naman. No? Atong basahon po ito. Unya, si Jesus miingon, Amahan, pasaylo sila, kay wala sila makasabot sa ilang ginabuhat. Nagdungog nis mga tao diha sa silong sa iyang krus. Unsa may gibuhat sa mga tao na nagwali si Jesus. Ang uban nangatulog, ang uban naghinduwa, ang uban unsa gibuhat? O ilang giripahan ang iyang mga bisti aron sa pagbahin-bahin ini. Nakatungog sila sa gisulti ni mahal nga si Jesus nga siya na ngayon pasaylo alang kanila apan sila nagsugal noon diha sa iyang tilan. Daghang kaayo nakasabot nga ang kapasaylo nas amahan pero wa sila maggunahuna na busy sila sa ilang pamuhat. So, kining kapasayloan gikan sa amahan madawat nato pinaagi sa anak. Kay tungod si Kristo ang mipuli sa mga makasasala sama nato. Nato man ni mitson. Kung pangutan-on mo giunsa mo pagpasaylo sa Dios. Agi, pasaylo kong Kristo. Iya kong siya na namatay sa krus.
Okay, giunsa man. Kila masabtang ginato. Mao ni karon ang tinuod. Giunsa ka man makadawat og kapasayloan diyan ang Kristo nga ang pagpasaylo to masamahan. Apan ang amahan, iyang gihatag ang Kristo aron kita mapasaylo. Giunsa man ni Kristo aron kita mapasaylo. Nagaingon diya sa 2 Korinto 5:21. Nagaingon ini. Tungod daw ka nato kitang makasasala. Siya, kinsa si Kristo, tungod ka nato siya si Kristo nga wala makasinati og sala unsa may gibuhat. Gihimo niya ng amahan nga sala aron diha kaniya kita mahimong pagkamatarong nga anaa sa Dios. Di man eh? Sa diha nga mosalig ang Kristo, ang atong sala gikuha ni Kristo. Moto yung gikamatay sa krus. Unya ang iyang pagkamatarong kaya si Kristo tarong magyud sa wa may sala, iyang gisulob kanato. Mo nang giingon, iyang gikuha ang atong sala, gihimo sang sala aron ang iyang pagkamatarong ipulid diha kanato. So pangutanong ka, giunsa ka man pagpasaylo, mingon ta, basta ang Dios nagpasaylo nako, kaya ako naginulson man. Apan dis aman magpasikad ba unsa man pagkaliko ng imong pagtuo nga gipasaylo ka, mao ni papalikon. Si Kristo himpuli nimo imbis ka ikaw ilansang sa krus, mamatay kag ilubong sa impyerno. Kay tungod di ang si Kristo dagang nga sa impyerno di sa impyerno kawa pa siya sala, tarong man siya. Busa iyang giangko ng iyong sala aron siya mamatay o siya mangadto sa impyerno kay mao may bayad sa sala. Apan si Kristo dili kapugnan sa impyerno kay tungod siya way sala, busa nabanhaw siya. Subalit sumalan ini kay nabanhaw mo siya, ikaw nga nagsalig mabanhaw sad ka. Doon na kay kinabuhing kayo. So dis ama nato madawat ang kapasiluan na akang Kristo kay siya mo ay mipuli kanato. Ang kapasiluan samahan apan iyang gihatag ang Kristo aron ihatag usab kanato. So busa nagiingon ang Biblia, way laing dalan paingon sa amahan gawas kang Kristo lamang. Yes. Kay baloko kay ba mo ng bersikulo hain ka na. Acts 14:6. 1:14. At 14:6. okay, ngalan. Pero ang dalan 1:14. 14:6. Way laing dalan sapagkat si Kristo ang dalan, ang kamaturan o ang kinabuhi. Di ba? O niya sa Acts 4:12, way laing ngalan nga gihatag sa amahan alang sa kaluwasan niadtong musalig kaniya kinsa ngalan kang Jesus. So ang kapasilon tuwas amahan pero madawat nato kang Kristo kung kita musalig diha kaniya. So busa katong wala musalig kay Jesus, sige tawag Ginoo, Ginoo. Maingon ng Mateo 7:21, dili tanan nagatawag og Ginoo pagasudlon sa langit kay tungod wala nila buhata ang kabubuton sa amahan. So kaniya kang Kristo madawat natong kapasiluan gikan sa amahan. Di sa gikan ang kapasiluan sa amahan. Pero madawat natong kapasiluan pinaagi kang Kristo kay siya mooy nag-inis sa puli kanato, no? So ang Dios mo'y magpasaylo madawat nato kang Kristo. Si Jesus gayon makapasaylo sa atong sala. Mao na makita nato sa John 3:16 nagaingon tungod sa gugma samahan iyang gisugo ang iyang bugtong anak dili para pagahukman ng mga tao kundi kinsa tong mosalig kaniya dili malaglag inay makadawat og kinabuhing dayon. Gugma samahan kapasiluan diha kang Kristo. Lisod ba na tuuhan? Apan naay daghan nagaingon Kristiyano na panwa sila kay Pao giunsa sila pagluwas kay Kristo. Unya ingon ng magatong mga ang pastor nga luwas ka na. Na nagtuo siyang luwas so di na gyud siya musalig di na maminaw sa wali kay tungod luwas naman siya. So dili gyud ta man limbong og tao. Karoon nato pag-ayo. Kamu ba naluwas na? Salamat sa Ginoo, luwas na.
No? Kay nakasabot man ta. Pero katong kaigsunan naton uban wa pa kasabot, maunang maminaw sa wali nga naman. Kay tungod sa pagpaminaw, muabot yun ang pagtuo. Ang pagtuo magagikan sa pinaagi sa pagwali sa Ayong balita. mayang balita kang Kristo. Karon ikatulo na ato makita. So nakita nato duha na no. Primero, makita nato na ang kapasiluan iyag yun sa Dios. Amahan. Ikaduha, ang kapasiluan iya sa Dios apan madawat nato kang Kristo. Karon ikatulo, ang kapasiluan alang sa tanang tao. Okay? Tanang tao. Oh, I mean, hindi tanang tao. Tanang klase sa tao. Kaya bingon tag tanang tao, bisan pangalan si Judas, luwas nun. Dili. Kung dili, tanang klase sa tao. Man-negro ka man, pero dili tanang negro, luwas. Bisaya ka man, pero dili tanang Bisaya, luwas. Makapangpangan ka man, dili tanang kapangpangan, luwas. Amerikano. So, nga anang mga kaliwata, kapangpangan, negro, Amerikano, injek, nagyo maluwas. Pero kung magsulti ang Biblia nga, tanang tao, tagsa-tagsa, maluwas. Kundi, ang kapasayloan alang sa tanang klase sa tao. Pasabot, way gipili ang pagpasaylo sa atong Dios, si Kristo. No? Wa siya'y gipili, wa siya'y pinihig, kundi sa tanang klase sa tao. Karon ato ta balik ta sa krus ni Kristo. Atong tan-awon. Tuwa siya nagbitay, no? Sa krus. Ang lansang daw kay dinhig gyud niya, dinhig kay ngari mabitas man, ngari. Pero apan makita nato sa mga picture naagyo na diha. Pero di man mautoy gi sulti bahin sa tradition sa mga Romano. Ang Romano kay sila mamaoy mga mamamatay kaon sa kriminal. Ang ilag yung pagpatay sa mga naa sa krus, anhig yun sa pulso. Aron mamatay sila sa kasakit. Apan, ang Katolik, din sila magbutang. Mo na gituuhan karon, no? Apan direct sa pulso. Na pag-iuban, lansang po ni. Ang pilit sa dito. Mo nang din siya, lansanga. O niya, sa iyang duha katiil, o bisan pagali ang tuhod, maingon sa tradisyon. Karon, balik ta, kinsa ng mga tao diha sa tubangan ni Kristo, pag-ingon ni Kristo, amahan, pasayloan sila. Kinsang silahan na? Tanang klase, dili tanang tao. Tanang klase sa tao. Primerong klase sa tao doon, tanang punuan, tanang leader diha sa Jerusalem. Kinsa man? Kana si Caiphas, ang punong pari. Mo'y giampo sa Ginoo, pasayloa siya Ginoo. Kinsa pa man ang mga Sanhedrin, katong mga husgado, na mga Sanhedrin, mo na sila mga husgado sa Hudyo. Mao po na giampo ni Kristo. Kinsa pa? Si Poncio Pilato. Giampo. Kinsa ni Poncio Pilato? Siya yung naghugas og iyang kamot, nawa ko ni siya isaha. Kaya nakita niya si Kristo wag isaha, wa man siya ikapasangil kang Kristo, apan mituman siya sa singgit sa karaghanas mga tao. So nanghimasa siya, ay nanghugas siya, inyo ng desisyon. Sige, ilansang sa krus. Pero siya yung pinuno eh. Mahimon niya, mo'y katarungan. Hala, tantangan na. Apan nanghugas si Pilato. Usap po na sa giampo ni Jesucristo, aman pasayloan sila. Kinsa pa? Si Herodes. Si Herodes, usa ka hari sa Jerusalem, apan dili siya Hudyo. Kaya tungod amigo siya sa mga Romano, gihimo siyang hari. Mao nang ang mga Hudyo nasuko kang Herodes. Kontra yun na sa mga Hudyo. Wa siya'y utang kabubuton, nagihimo siyang hari, apan maingon ng Ginoo, amahan pasaylua sila, kaya wa sila kahibalo sa ilang gibuhat. Kinsa pang nasa tubangan niya, katong mga nagsugal sa iyang sinina. Ang mga sundao, ang mga kawal. Mao to'y
Bunal ka niya, nagsumbag ka niya, purunuhan siya tinik ito, gipukpuk pa, o ka ng silhi, katambo, pagpag, armudot dito, gisampaw, gilutan, mga sundalo, apan giapil ni Iso Kristo pag-ingon, amahan, pasaylua sila kay wa sila kay balo sa ilang gipangbuhat. Kinsa pa to? Ang mga alagad, ang mga apostol, ang mga magtotoo sama nato. Sa diha nga si Kristo naalaot na nangahadlok sila tingalig mauban sila kay tungod sila mga alagad ni Kristo. Nanagan sila. Di sila magpadakop sa uban, sama pud nato ug naay problema ingon di ba ikaw taga downtown community Bible Church. Ayun. Di ko taga niya. Nga naman, hadlok. Kung ay nyo lang nabatian ang message ganyan buntag bahin sa commitment, Pagtugay. namatay gyud sila na gidihog o silyuhan ang ilang pagtulunan sa ilang mga dugo. Naapod na problema. Mga mitalikod kaniya, si Pedro iyang limod si Kristo sa pipila. 3 times. Katulo. Tulo nga paglimod. Malikas. O namalikas pag yun siya. Sa ikatlo. Namalikas pa siya. Wa ko kailang tawa na. Sabi na. Sahay mo yung ta. Diyan mo balik na nung daang pagkatao ini. Balik ng bilyon. Ayaw. Manghayot ang pasaylo. Kay si Kristo nag-ingon, pasaylo sila amahan. Kay wa sila kay balo sa ilang gibuhat. Unya, usapan niya na, bisan pagali si Barabas, nga kriminal, dakong tulisan, nga angay mamatay sa krus, mas gipili pa sa mga tao, buhiin na si Barabas, kana si Kristo maoy ilansang sa krus. Kauban sa pagampo ni Jesu Kristo, amahan, pasaylo sila, kay wa sila, kay balo sa ilang gipambuhat. Kung nahitabo ni Kristo na at tanan kaniya ang pasakit, ang kaulaw sa mga tao diha, ngayon pasaylo sa amahan, kita pa kaha? Kita pa kaha? Bisa pila ka tuig kang sulti-sultihan o mga daot na sulti, pasaylo ng gihapon. Amen. Kay si Kristo nga rin nagpasaylo katong milupa sa iyong kilid. Katong naglansang na doon ay katawa sang tag-inang gipukpuk ang dagkong lansang diya. Katong mga tao nagkorona kanilang gibunalan siya sa ulo o nangatawa sila, gilatigong niyang lawas. Apan, Pasaylo. nangayop ka pasiluan si Jesu Kristo alang kanila. Kinsa pa kahakita nga dili mo pasaylo sa iba. So mo ito'y katunog. Ang ikaupat, makita nato din primero, ang kapasiluan iya sa Dios. Ikaduha, ang kapasiluan madawat nato diha sa anak. Ikatulo, ang kapasiluan alang sa tanang klase sa tao. Ang ikaupat, ang kapasiluan usa ka grasya hangtod sa kahangturan. Huwag yung pag-usap ang pagpasaylo. Grasya kini hangtod sa kahangturan. Mo pasabot, hangtod dunay tao nga mangayog pasaylo sa Dios. Dili mo hubas kining grasya diha sa pagpasaylo bisa pag unsa ka itom sa imong sala kini pagapution sa Dios. Kay tungod mo kani ang gugmag kaluoy samahan. Apan kita unsa man? O sige, pasayloan ka pa. Kwadaw, ha? Mupasaylo, mga pero kwadaw. Dili. Ang pagpasaylo, grasya ka na hangtod sa kantura. Why kwadaw? Kaya kita Kristohanon man. Si Kristo naaman nato. Ang Espiritu sa anak naaman nato. Kung ang kitawag na Kristohanon, nga daw na limitasyon dahil ang atong pagpasaylo po sa utak. Usama na, pastor na! Usama, dahapog, gibuhat, nagsapon, karot, buhat, usama na! 7 times. Ikaw,
Kapila ka nakasala sa Dios. Tamutan-unta mo, maigsoon. Pilay pa ako na lang example kay tingali suko mo. May ilang tiguang na mo. Ako sa 69 ako no. Mag-70 ako karong sunod tuig. Ani ko mag-birthday dire. Ay, salamat. Hindi ko pinupakan man, magkuan. San Isidro. 70 na ako katuig. Dis amo gawas ang akong kinaiya nga akong kasasala. Kaya sa diha nga ako na siguro sa 3 anyos manluwa na kog naong sa akong pinahan. Ha? Unya, wa ko'y problema. Ida ako dagan ang tawang inatos ka ba yung taong dong? Kay gusto na ho sila, nga ako silang padunon, aron kay gusto ba na ho nga ako'y atimanon, di ba? Selfishness. Sala lang gyapon na. Kalon, pag abot na ho, 5 anyos, mantigon ako mamutbot. Na, di ba? 5 anyos. Karon, so kad 5 anyos ka, mamutbot ka. Kapila ka mamutbot, niya ng tuiga, 5 anyos. Kada adlaw, sa sakadlaw na 4, 5, 7, 8. Sunod tuig, sa kada adlaw, napila ka adlaw ang sunod sa katuig? 365 days times 20. Ha? Pila na to? Milyon. Nan kay sa ako 70 anyos ko, pila ka bilyon trilyon tong akong pagpamakak. Madyo na pagpapamakak, kumutan aw pa kog dunay kasuko sa akong igsuon. Nimpatay na ko sa akong kasing-kasing. O ako, makita ko ito'y pagkalamin, ito'y ako na lamang na ang sana, covetousness. Kaibog. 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 Doble yun times 70. Mapasaylo ka ako. Why tao makapasaylo na to? Bisang pang tanang relihiyon, nining kalibutan, dunay 4,200 religion. 4,200 religion, di na makapapas sa imong sala. Karon, sa 4,200 religion, usa ni ana ang Christianity. Okay? Usa na ng Christianity. Karon sa Christianity, nga nagtuon ni Kristo, pila ka denomination? 33,000 denominations. Pagkaraghan di ay mga angkon ng Kristohano, kisa may tinuod. Kinsa magyoy nagto, sabi ko, wa magyoy relihiyon mo ingon, oy, diri mo, ay ako kami bakak min taon. Hala, nari mo kay wa kami mo ingon bakak mi. Mingon mo sila, kami mo tinuod. Unsa may atong pasakaran nga tinuod sila nga nagsali kang Kristo, Biblia lang. So, og mauna tanang relihiyon mari makapapas nimo, di na kinahanglan mamatay si Kristo. Ang dugo na ni Kristo mo'y makapapas sa atong sala. Kay tungod siya ang mipuli sa atong sala aron siya mo ilansang sa krus. So busa ang kapasayloan di gyud na mahanaw hangtod sa kanturan kay tungod kana grasya. Busa hangtod dunay tawo nga moangkon mag-confess sa iyang sala na gyud ang tuburan diha sa kapasayloan way pagkahubas. Wag yung pagkahubas. So, kinahanglan masabtan nato. Hangtod dunay mo ampog kapasayloan, dunagyoy kapasayloan usab. O kini pod usay makita nato ang pagwalig gyud sa mayong balitas kapasayloan dili gyud na undang. Kaya nagiingon ang Biblia, himuan ninyong mga alagad ang tanang katawhan. No? Tanang katawhan. Masilingan nato, imong nanay nga wa mo sali di mo, ako muwali kay mao may sugo. Wa gyud katapusan. Kinahanglan gyud nga iwali ang mayong balita sa tanang katawhan. Now, dinhi sa TCBC, mawali ba gyud tanan? Mabawali ang batanan dito sa lungsod, pila ka barangay ang inupakan? 20. 20! Wa bang bakalita makahuman ng taon-taon? Ng taon-taon ito, halos nalukop na kada bahay, pero naapay naglakaw-lakaw dihan mo pag tumakadungog o wali. Na.
saan man na nila pagkapasiluan sa Dios kung muundang kas pagwali, kita-kita na lamang atubangay. Grasya gud sa Ginoo nga bisan pagwali way katapusan. Mayroong forgiveness. Giwali ni Jesus from the start sa kayang ministry hanggang sa cross. Bisa pag nagbitay na si Kristo, may wali lang gyapon siya, amahan, pasaylua sila. Kay wala sila kay balo sa ilang gipang buhat. Gitudlo ni sa Ginoo sa iyang mga alagad, hala panlagaw kamo, himo ang mga alagad, ang tanang katawhan, tanang klase sa tao. Tudloi sila. Ang pagtudlo ni Jesus, wag yo'y kinutuban. Unlimited yun ang pagwali sa kapasiluan. Kaya tungod ang kapasiluan, grasya ni hangtod sa kahangturan. O gitudlo ni Kristo, bisan pa sa iyong pagkabanhaw, maingon siya, hala panglakaw ka mo, iwalin kapasiluan sa mga sala. Kapasiluan, samahan. Madawat, Kristo. sana. Kapasiluan alang sa tanang klase sa tao o ang pagkapasiluan grasya hangtod sa kanturan. Busa mga igsoon, karong gabi una sa atong tipik-tipik hunahuna ani ang kamatay ni Kristo nga nadawat nato kapasiluan o kaluwasan nato nga way paghubas. Busa kita usab sangyaw wali bisa pag Kristohano ng si Os na iyang mga ginikanan niya wa makabig sa bang mga iglesia, ako mo na to, ar makabig, ar mapasaylo. Di ko pug nga ni Os, uy, pastor, wa kay labo, kay di ka taga-amo. Ikaw taga Maynila ka, iligan ko, wa mo'y labo, kay ang iligan ra. Dili na mao. Matthew 28 verse 18 to 20, the Great Commission. Unsa to'y klaro nga gisugod sa Ginoo, mo'y atong pagabuhaton. Amen. Go and make disciples to all nations. Amen. Amen. Wala mag-ingon nga, kanarong lugar, imo na, imo. Do you know? Make disciples to all nations. Ang ngayon na tumasayran ang kabubuton sa Diyos alang sa kaluwasan sa tanan. Hindi ta magyahay. So, ang kapasiluan, labot na ini, bisan pagkatong mga taong biligid takos. Na dunay sila'y pagduha-duha silang kaugalingon, kinanglan ato ka ng antusan, hangtod makasabot siya. Kaya, way hinungdaning pag-atin-atin nato din nga, di mo sabdon ang pulong. Kaya di ka mapasaylo, di ka maluwas. Kaya tungod ang kaluwasan, pinaagi sa pagkuha, dias ka matuuran sa pulong sa Diyos. Kaya tinuod, na kamatuoran ana magikan ang pagtuo ng mudawat sa kaluwasan. Amen. Manang ako yung awhag, bisan din ng umaga, buntag, paminaw yung taon ka mo. Ayog istorya-istorya. Huwag na mo labay, tarong dire. Paminaw. Papay mo sa ko, ha? O pareho pa lamang sa teacher, si Brandon teacher man eh. Nanggaling mo si Dante ni Maminaw, bato uksok. No? Diba? Laro makuha atensyon. Dili man ko yung anak. Wala pa panaon ka mo. May awhag na ko nga, paminaw, kay alam ninyo, dili alam ka na ako ning akong pagwali, dili ko maburog, aron ako mahimong tahor, nga ako hangaan sa mga tao tungod muwali ko, dili. Muwali ko, muswagit ko, tungod alang kaninyo nga makabati, makapaminaw, o makasabot. Kay tungod, pagkasabot sa pulong, sa kamaturan, muoy, mupasaylo kaninyo. Kay tungod, mao ka na, magtudlo nga, maingong ka, Lord, pasaylo ako sa akong sala. So, busa na igsoon, hangyo ko, nga, dili lang karong gabi una, bisan nga to sa mga Bible studies, paminaw. Unsa man na, Lord, tabangi ko, nga makasabot ko. Kay tungod, ang pagkasabot sa kamatuoran, mo ni makahatag ka na to, kagawasan. Okay? So, diha tamang ampo, kung nakarutang taon, adto ta sa tipik-tipik o sa Lord Supper. Ampo tamang ito.
Dalay kong Diyos, amahan namo. Salamat sa imong gugma kay tungod ikaw gyud andam gyud sa pagpasaylo o kanang pagpasaylo imong gihatag sa imong anak nga mooy midawat sa among sala, maoy mo puli dito sa kamatayon sa krus imbes kami ang mamatay. Lord, aron kami mapasaylo sa among sala. Unsa man namo? Pagkadaot og pasaylo nga kami makasasala o mamatay kami ilubong diretso magbigmi sa impyerno. Salamat nga si Jesucristo wagi sala matarong siya midawat dito sa kining silot sa among sala aron siya kung mamatay ilubong di siya kapugnan sa impyerno siya gyud mabanhaw aron kadtong misalig kaniya buhion o makadawat sa kinabuhing dayon siya usab mabanhaw o naagyod tataw ang kapasayloang aming madawat. So Lord, hinaot pa nga kini amog yung tipigan sa among mga kasing-kasing aron kami dili makasala diha kanimo. Salamat Lord, makining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Okay, pipila